Maayong adlaw mga higala o igsuon. Salamat sa Dios para sa bag-o na usab nga adlaw o salamat sa iyang pag-atiman sa matag usa kanato. Mga igsuon atong ipadayon karon ang atong pagtuo. Ug diya kita karon sa episode 28. Ug ang atong pagahisgutan mahitungod sa mga tinun-an ni Hesus nga iyang gipili nga mahimo niya nga tinun-an ug mahimo niya nga tudluan mahitungod sa pagpakaylap sa pulong sa Dios ug mahitungod mismo sa kinabuhi ni Hesus sa iyang gipangbuhat nga mga milagro nga posible nga sa ilang nga mga kahimtang sila mo'y mopadayon niini. Sa miagi natong pagtuon mga igsoon, diya sa pipila ka mga semana nga atong pagtuon, atong nahibaw-an nga si Juan nga Bautista mo'y gipauna kang Hesus ug mo'y nagpaila kang Hesus ngadto sa kalibutan. Usa ato pa, si Juan ang tumong sa Dios sa pagpauna kaniya dinhi sa kalibutan para sa pagpaila mahitungod kang Hesus. Ug si Juan nga Bautista nagpahayag nga si Hesus mao ang nating karnero sa Dios. Usa ato pa, mao ang ihalad sa Dios alang sa atong mga sala. Ug daghan kaayo ang nakasaksi niini nga gipahayag ni Juan. Daghan nga mga tawo nga nakadungog ug nakakita sa aktwal nga pagpamatuod ni Juan sa dinhi siya sa kalibutan. Apil usab ang mga tinun-an ni Juan nga Bautista. Nakasaksi sila sa pagpaila ni Hesus diha sa kalibutan. Busa nakabalugid sila pag-ayo nga maugid si Hesus ang manluluwas, ang gipaandi sa Dios dinhi sa kalibutan para sa pagluwas si bisan kinsa nga motuo kaniya. Pasahon sa nato kun unsay gibuhat sa duha ka mga tinun-an ni Juan nga Bautista sa pagkahibalo na nila nga si Hesus mao ang nating karnero nga gikan sa langit, ang ihalad sa Dios dinhi sa kalibutan. Atong basahon ang Juan kapitulo 1 bersikulo 35 hangtod sa 49. Ato pa mabasa nato diya sa ibi may tungod sa paglakaw ni Hesus ug sa pagpangita niya og mga tinun-an, sa pagpili niya kanila. Ang pagtawag ni Hesus sa una niyang mga tinun-an, kay naa siya una nga gipangtawag aya na kumpleto ang 12 ka mga tinun-an ni Hesus sumala sa atong nasayran. Sa pagkasunod nga adlaw, dito na usab si Juan nagtindog uban sa duha sa iyang mga tinun-an. Samtang nagtan-aw siya kang Hesus nga naglakaw, siya miingon, "Tan-awa, mao ka na ang nating karnero sa Dios," miingon si Juan. Mao ka na ang nating karnero sa Dios. Ug ang duha ka tinun-an nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila misunod kang Hesus. Sa paglingi ni Hesus ug sa pagkakita niya kanila nga nagsunod kaniya, siya miingon kanila, "Unsay inyong gipangita?" Niingon lugar si Hesus nangutana aning duha ka tinun-an nga nagsunod kaniya. Ug sila miingon kaniya, "Rabi, nga sa ato pa magtutudlo ang iyang kaulugan niini. Hain man ikaw magpuyo?" Nangutana sila kang Hesus. Siya miingon kanila, "Dali, dali kamo ug tan-awan ninyo." Sila miadto ug nakita niya ang iyang gipuy-an ug sila mipabilin uban kaniya niadtong adlawa. Ug kadto mga ikaapat na natakna sa hapon, usa sa duha nga nakadungog sa pagsulti ni Juan ug misunod kang Hesus mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro ug iyang nakaplagan pag-una ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, "Nakaplagan na namo ang Mesiyas." Murag excited lugar siya sa pagsulti ug pag-ingon ngadto sa iyang igsuon nga si Simon. "Nakaplaga na namo ang Mesiyas," miingon sila. Gidala niya siya ngadto kang Hesus ug si Hesus mitan-aw kaniya ug miingon, "Ikaw si Simon nga anak ni Juan. Tawgo na ikaw ug Sipas nga sa ato pa Pedro." Sa pagkasunod nga adlaw, si Hesus buot moadto sa Galilea ug gikahibalag niya si Felipe ug giingnan, "Sunod ka nako." Ug si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nila ni Andres ug Pedro.
Unya gikahibalag ni Filipi si Natanael usa laing bahin ganganlan og Nathaniel ug giingnan siya among gikahibalag siya nga gihisgutan sa gisulat ni Moises diha sa balaod ug sa mga propeta usab. Siya si Jesus nga Nazaretnon, ang anak ni Jose. Ug si Natanael miingon kaniya, aduna ba'y maayo nga nagikan sa Nazaret? Si Filipi miingon kaniya, dali ug tan-awa. Ug nakita ni Jesus si Natanael nga nagpaingon kaniya ug miingon, may tungod kaniya. Tan-awa, aniay usa ka tinuod nga Israelinhon nga diha kaniya walay pagpanglimbong. O si Natanael miingon kaniya, iunsa man nimo pagkaila kanako? Diba, bago pa lang sila nagkita, pero si Jesus miprangka og nahibaw-an niya ang kinabuhi ni Natanael. Si Jesus mitubag kaniya, sa wala pa ikaw tawga, ni Filipi, samtang nagpasilong ikaw sa kahoyng igira, nakita ko ikaw, ingon si Jesus. O si Natanael mitubag kaniya, Rabi, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw mao ang hari sa Israel. Sa ato pa, ikan sa bersikulo nga atong gibasa, mag-uhay pa lang, nailhan nagayad nga si Jesus mao ang Mesiyas. Naklaro nila nga si Jesus mao ang Kristo, ang gisaad nga manluluwas. Busa pag-agi ni Jesus sa ilang Juan nga Bautista, misunod ang duha sa iyang mga tinun-an kang Jesus. Og si Andres, igsuon ni Simon Pedro, nga ilado kaayo nga apostol ni Jesus. Sa ato pa, ang una niya nga nakita, si Andres ug si Simon, ug kini si Andres ug si Simon managsuon man. Ug sa dihang na ila ni Andres ug ni Juan, nga si Jesus ang manluluwas, ilang gibiyaan si Juan nga Bautista ug misunod sila kang Jesus. Mga tinun-an lugar kini ni Juan nga Bautista ug karon nga nakit-an na nila si Jesus ug napamatud-an sila nga si Jesus mao ang Kristo, nibiya sila kang Juan ug nagsunod sila kang Jesus. Nakita ni Jesus nga gasunod sila kaniya, usa iya silang giuban ngadto sa iyang gasak-an nga balay. Ug didto sila misaka at nga panahona kay alas 4 sa hapon sila nagsunod padulong sa gasak-an ni Jesus. Ug didto sila nagpalabay adto nga gabi una. Unya gipangita ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon. Basin giatuan niya sa pagkaadlaw, wala ta masayod. Basta kay iyang giatuan ang iyang igsuon nga si Simon ug iyang giingnan nga nakita na nila ang Mesiyas. Ug giuban dayon nila si Simon ngadto kang Jesus. Ug sa pagkakita ni Jesus kang Simon, giingnan gani ni Jesus, ginganlan niya, gibag-o niya ang ngalan ni Simon ug giingnan niya nga karon sipas na ang imong ngalan. Sa ato pa, Pedro, nga ang kahulugan niini bato. Busa gikan adto, ganganlan na si Simon ug Simon Pedro. Mo'y iyang ngalan karon, di lang kay Simon, kundi Simon Pedro na. Ug basin ginganlan ni Jesus si Simon nga bato, kay nahimo man si Pedro nga usa ka gamhanan nga apostol ug usa ka haligi sa iglesia nga nakabarog sa panahon nga nagbalik na si Jesus dito sa langit. Ug mga igsuon sa unahan natong mga pagtuon, masayran nato kung unsa ang kinabuhi ni Pedro. Kay may baluan nato nga tao lamang sila o makasasala o atong masayran nga daghan ang nahitabo sa ilang mga kinabuhi. Unya pagkahuman, murag may pauli ra si Pedro, si Andres ug si Juan dito sa lanaw sa Galilea. Nganong may pauli sila dito kay mangingisda man sila. Ang ilang trabaho ang pagpangisda ug paglabay sa pila ka panahon, iatuan sila ni Jesus sa Galilea. Agi sa Betsaida, ug iyang nakita si Filipi, ug iyang gitawag sa pagsunod kaniya. Gipangita dayon ni Filipi si Natanael, ug iyang giingnan nga iyang nakita ang Mesiyas. Apan naglisod sa pagtuo si Natanael, kay taga Nazaret man si Jesus. O sa ato pa,
Kung atong una-unaon ang Nazaret ani nga panahuna, bukid, ilit nga dapit, ug wala gani kayo maedukar ang mga tao didto. Usa galisod si Natanael pagtuo nga ang Mesiyas magikan didto sa Nazaret. Apan miuban si Natanael kang Filipi paingon kang Hesus. O gipahayag ng daan mga igsoon, di ba? Ipahayag ng daan sa mga propita nga tawgon si Hesus nga taga Nazaret. Pusa, klaro gayud nga kinahanglan magagikan ang manluluwas sa Nazaret ug mao kini si Hesus. Unya pag-abot nilang Natanael kang Hesus, giingnan ni Hesus nga nakita niya nga nagpasilong sa kahoy nga igira sa wala pa makaabot si Filipi kaniya. Busa ditso nakatuo si Natanael nga Ginoo si Hesus kay wala may tawo nga nakakita kaniya sa kamulo pa siya gapasilong sa kahoy nga igira. Mga igsuon, kung atong hinumduman, walay nakatago kang Hesus. Tanan makita ni Hesus bisan ang ilang mga kasing-kasing, nakita man niyang tanan ug walay nakatago gikan sa iyang mga pananaw. Mga igsuon atok nang nahimbawan nga miadto si Hesus sa Galilea. Ug usa ka adlaw niadto, naglakaw siya sa lanaw sa Galilea ug atong basahon ang mahitungod niini para atong mahibaluan kung unsa ang nahitabo didto o kung unsa ang gibuhat ni Hesus didto nga tungura. Sa ato pa, makita nato ang mapa sa Israel, kining mapa panahon ni Hesus. Ato makita din na ang Judea, Edomia, Nabatea, Traconite, Itoria, Phoenicia, ug mao ni ang panahon sa mga lakaw ni Hesus ini nga mga mapaha o mga lugar. Kung atong makita na ang lanaw sa Galilea, una ang suba sa Jordan, nga kung atong mauna-huna dinhi si Juan nga Bautista nagsinggita diya sa awaaw ug dinhi siya nagbautismo. Kung atong makita usab dinhi siguro na si Hesus dinhi ga lakaw ug dinhi ang mga ikahibalag niya nga nakuha niya nga mga tinunan. Kung atong nasayran ganina nga mga mangingisda sila. Ug siguro nga dinhi si Hesus gikan hangtod nga mibaptas dito, padulong dito sa lanaw sa Galilea kay diha ang mga tao na ngisda para sa ilang mga panginabuhian. Kung atong ipa-zoom ini nga mapa, makita nato ang daghan pagid nga mga lugar ni ini nga mapaha. Ug mga igsuon, atong basahon ang bersikulo diya sa Mateo, kay si Hesus dinhi sa lanaw sa Galilea. Ug gapangita pa siya sa iyang mga tinunan. Kung atong nasayran, atong nahibaluan sa daan nato nga hibaluan nga dusi ang iyang mga tinunan. Ug adunay upat pa nga iyang nakuha. Si Simon, nga gitawag og Pedro, si Juan, o si Andres, dahil si Natanael o si Filipi. Diba? Atong basahon ang bersikulo, Mateo Kapitulo 4, bersikulo 18 hangtod sa 22. Samtang naglakaw siya sa daplin sa lanaw sa Galilea, dito lugar si Hesus, galakaw uban sa pagpangita sa iyang mga tinunan. Nakita niya ang duha ka magsuon, si Simon nga ginganlan og Pedro, ug si Andres nga iyang igsuon, nga namukot sa lanaw kay mga mananagat man sila, mao lugar ang ilang panginabuhian. Ug siya miingon kanila, sunod kamo kanako, miingon si Hesus kanila. Sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mga mananagat ug tao. Imbes mananagat ug isda ang ilang trabaho karon, gusto ni Hesus nga mosunod sila kaniya ug buhaton niya sila og mananagat ug mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog sila kaniya sa walay pag-una-una kung unsa ang kahimtang nila.
Ug sa nagpadayon siya paglakaw sa unahan, nakita niya ang laing duha pa ka magsuon nga lalaki, si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga iyang igsuon. Diha sila sa ilang sakayan uban kang Zebedeo nga ilang amahan. Nag-ayo sa ilang mga pukot ug gitawag niya sila ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mituyo kaniya. Sa ato pagikan niini nga bersikulo mga higala, masusi nato ug atong nabasa nga kining upat nga gikuha ni Hesus nga mga tinun-an. Paghanggat ni Hesus kanila, ditso sila mikuyog. Gibiyaan nila ang ilang panginabuhian, ang ilang pamilya gikan kang Juan ug kang Santiago, gibiyaan nila ang ilang amahan ug misunod sila kang Hesus ug interesado sila sa kung unsa nga trabaho ang ihatag ni Hesus kanila. Sa ato pa, nailhanan ni Andres ug ni Simon Pedro si Hesus apan nakabalik ra sila sa ilang panginabuhian nga mao ang pagpangisda. Apan sa pagtawag kanila kang Hesus, diretso nila gibiyaan ang ilang sakayan ug ang ilang panginabuhian ug misunod sila kang Hesus. Ug ang tuyo ni Hesus kanila mga igsuon mao ang pagtudlo o pagtraining kanila aron mahimo sila nga mga mangingisda sa mga tao. Kalag ang ilang pangitaon o ilang walihan may tungod sa kaluwasan. Ug sa pagpadayon pa nilang Hesus sa unahan, ilang nakita ang managsuon nga si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug gitawag sila ni Hesus ug ditso usab sila misunod kang Hesus sa walay langan. Nagsunod sila ngadto kang Hesus ug excited sila ug gusto sila nga mahimo nga tinun-an ni Hesus ani nga panahona. Basahon nato ang Lucas kapitulo 6 bersikulo 12 hangtod sa 16 sa uban pa nga nahitabo sa pagpangita ni Hesus sa iyang mga tinun-an. Ug nakumpleto na gani dinhi nga mga bersikulo ang 12 nga buhaton nga tinun-an ni Hesus. Unya ni atong mga adlaw, si Hesus miadto sa bungtod aron sa pagampo. Ug sa tibuok gabii siya nagpadayon sa pagampo ngadto sa Dios. Ug sa pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug nagpili gikan kanila ug napulo ug duha nga iyang ginganlan og mga apostoles. Si Simon nga iyang ginganlan og Pedro ug si Andres nga igsuon ni Simon, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome o si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag og Zelote o sa lain nga hubad ginganlan og Simon nga Patriota. Diba? Rebelde lugar kini siya. O si Judas nga anak ni Santiago o si Judas Iscariote nga nahimo mabudhion. Mao kini ang mga ngalan sa 12 ka mga tinun-an ni Hesus nga gipangpili niya dinhi sa kalibutan nga maoy iyang himuon nga tinudluan aron sa pagpangisda og mga tao. Mga igsuon, ang atong una-unaon kining 12 gitawag sila ni Hesus og mga apostoles. Mga apostoles sila ni Hesus. Unsa kaha ang buot ipasabot sa pulo nga apostoles? Ang buot ipasabot sa pulo nga apostoles mga igsuon mao ang mga sinugo. Apostoles, mga sinugo. Ug kini klaro nga gingalan ni Hesus ngadto sa iyang 12 ka mga tawo nga gikuha o gipili niya nga mahimo nga iyang mga tinun-an. Usa pagpili ni Hesus sa 12 gikan sa iyang mga tinun-an ug ang pagngalan niya kanila nga apostoles nagpasabot nga iya silang suguon sa espesyal nga trabaho. Maoy tuyo ni Hesus sa iyang mga apostoles nga mahimo niya silang mga saksi
ug suguon niya sila sa pagpakaylap sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan ngadto sa tibuok kalibutan. Mga igsuon atong klarohon pag-ayo nga maulang kini ang mga apostolis, ang 12 ka mga tawo nga gikuha ni Hesus ug gipili niya nga mahimong iyang mga tinun-an. Ay kung atong mahinumduman, naa karon sa atong panahon naay mga gatpatawag nga mga apostolis sila. Diba? Gaingon sila nga mga sinugo sila. Pero dinhi makita nato nga kining 12 ang klaro nga gitawag ni Hesus sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan ug espesyal nga gitudloan ni Hesus ug tanan nila nasaksihan ang gibuhat hangtod sa iyang pagpakamatay hangtod nga siya nabanhaw. O kining nga mga apostolis, mga mangingisda ang kadaghanan kanila. Gikan niining 12 ato nang nailhan si Andres ug si Simon Pedro nga managsuon. Ug unya nailhan usab nato ang managsuon nga si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Ug nahimbaw-an nato nga gitawag ni Hesus si Felipe. Ug giadtuan ni Felipe si Natanael ug silang duha nahimong mga apostolis ni Hesus. Ang ikaduha ngalan ni Natanael mao si Bartolome. Bartolome ang usa nga gaitawag sa iya. Ug atong hisgutan si Mateo nga Levi ang iya ngalan karong taud-taud kay hisgutan nato ang uban nga mga apostolis nga gipili ni Hesus. Unya ang sunod nga gilista nga apostol kauban sa 12 mao si Tomas. Ug siguro ang uban nahibaluan na nila ang sugilanon sa kinabuhi ni Tomas. Pero si Tomas mga igsuon usa ka tawo nga maduha-duhaon. Maduha-duhaon apan pinangga niya si Hesus. Ug gitawag ni Hesus ug nahimo usa sa iyang mga apostolis. Sa pagkabanhaw ni Hesus gikan sa kamatayon, human sa 3 ka adlaw, siya nabanhaw, nagpakita ngadto sa mga apostolis. Sunod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Apan ini nga panahuna sa una niya nga pagpakita ngadto sa iyang mga apostolis, wala adto si Tomas. Ug sa pagsulti sa mga apostolis kang Tomas nga ilang nakita si Hesus, wala motuo si Tomas. Wala siya ditso motuo. Ug matud pa niya nga ay hara ko motuo kung makita nako ang samad o mga lansang diya sa mga kamot ni Hesus. O kung makatusok pagid nako sa iyang kilid ang akong mga tudlo. Mao lugar sulti ni Tomas. Ug matud pa niya nga kinahanglan nga iyang makabutang ang iyang kamot sa mga agi sa lansang o sa kilid sa gibangkaw sa usa ka sundalo sa Romano sa kilid ni Hesus. Maoy ingon ni Tomas, dili siya motuo nga si Hesus nabanhaw, bisan pa kung sige sulti si Hesus nga mabanhaw ako gikan sa kamatayon. Pagkahuman sa 8 ka adlaw, mitungha na usab si Hesus ngadto sa mga apostolis. Ug gipatuman niya kang Tomas ang iyang gisulti. Katong ingon ni Tomas nga dili siya motuo kung dili niya makita ang mga agi sa lansang ug makasulod niya ang iyang mga tudlo ug dinhi sa kilid ni Hesus. Kinahanglan niya iyang isulod ang iyang tudlo, aya siya motuo. Ug nahitabo gid kini mga igsuon. Sa pagpakita ni Hesus nga diha na si Tomas, nakita gid aktual ni Tomas si Hesus ug nakita niya ang kamot ug tiil ni Hesus nga linansangan, agi sa linansangan ug ipabuhat mismo ni Hesus kung unsay iyang gusto nga buhaton. Ug ayha pa miingon si Tomas kang Hesus nga Ginoo ko ug Dios ko. Ayha pa napamatud-an sa hingpit nga Dios gayud si Hesus ug dili kaduha-duhaan. Siya ang gikan sa langit nga gihatag dinhi sa kalibutan para sa pagluwas ni bisan kinsa nga ug para sa pagpamatuod niini atong basahon ang mahitungod adto nga kahimtang nga si Tomas naay pagkamaduha-duhaon ug
pinaagi niini nga bersikulo maklaro nato nga napamatud-an gid siya nga si Jesus Dios o Ginoo. Juan kapitulo 20 bersikulo 24 hangtod sa 28. Usa sa napulo og duha nga mao si Tomas nga ginganlan og Kaluha. Kaluha pa ang uban nga gingalan kaniya. Wala mahiuban kanila sa pagtungha ni Jesus. Usa ang mga tinun-an mingon kaniya, nakita namo ang Ginoo. Mingon sila ngadto kang Tomas. Apan siya mingon kanila, gawas kun makita nako ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot, ug ikabutang nako ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang, ug ikabutang nako ang akong kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako mutuo. Gawas kun makita nako ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot, ug ikabutang nako ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang, ug ikabutang nako ang akong kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako mutuo. Amatod pa ni Tomas. 8 ka adlaw human niini, gikan sa iyang pagsulti, ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay, ug si Tomas uban kanila. Nakakuyog na lugar si Tomas ani nga panahona. Ang mga pultahan tinakpan, apan si Jesus mitungha ug mitindog sa ilang taliwala ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Ug siya miingon kang Tomas, ibutang diri ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot. Itunol ang imong kamot ug ibutang kini sa akong kilid. Ayaw na pagpakawalay pagtuo, hinuon pagmatinuohon. Ug si Tomas miingon kaniya, akong Ginoo ug akong Dios. Makita nato ang kasing-kasing ni Tomas dinhi nga panahona. Gikan sa iyang pagkamaduha-duhaon karon, nabuo ang iyang una-una ug giprangka gani niya nga si Jesus akong Ginoo ug akong Dios, niingon siya. Upadayon sa kita sa pagsusi sa gilista ni Jesus, nga dosi niya ka mga apostoles. Kinsa ka kini si Santiago nga anak ni Alfeo. Iba kay naay Santiago ganina nga anak ni Zebedeo, o si Simon nga si Luti, o ganganlan o sa lain niya ubad Patriota, o si Judas nga anak ni Santiago. Mga igsoon, wala kay kitay mahimbawaan may tungod kanila diha sa Biblia. Apan diha sa record sa mga karaang mga naluwas, kay naa sila'y kasayuran, may tungod ni ini nga mga tawhana, kay nauban-uban nila sa una, o nagsulat sila may tungod sa mga kinabuhi ni ini nga mga apostoles. Panwala kita kaayoy kabasa sa diha sa Biblia, o diha sa karaan nga mga naluwas, gisulat man may tungod kanila. Kini silang tulo, tanan gipamatay tungod sa ilang pagwali may tungod kang Hesus. May tungod sa kaluwasan, sa tibuok nilang kinabuhi, kini sila ipatay man. Ug si Simon nga si Lute o Patriota nga usa ka rebilde sa mga Romano, nga rebilde sa panggobyerno sa Romano, kayang hinudan sa ilang mga panahon, ga ilugon ang ilang mga yuta, ug usas ni ini si Simon ang dili uyon ani nga pamalaot busa ga kontra siya kung nahimo nga rebilde sa mga Romano. Apan siguro kini nga iyang kahimtang, kini nga iyang gabuhaton, giundangan niya sa pagsunod na niya kay Hesus. Ug mga igsoon, ang ikadusi nga apostol nga mao si Judas Iscariote, nailhan nato pag-ayo tungod kay siya ang nagbaligya kang Hesus alang sa 30 kabuok nga silver nga salapi ngadto sa mga parasiyo. Mao pagayt si Judas Iscariote ang gapipig sa sudlanan sa salapi sa mga apostoles o gatawgon sa uban nga tresurero. O iya ganing gapangawkawon ang salapi niini. Gahilabtan niya o gamiton niya kung unsa ang iyang gusto.
Mga igsuon, makakurap gayud ang salapi sa kasing-kasing sa mga tawo. Umoy nahitabo ni Judas. Tungod kay ang iyang kaugalingon, lahi ang iyang kuyog. Pero kung atong makita, gipili siya ni Jesus. Ug siya gani mo'y gigamit ni Jesus nga matuman ang iyang pagpakamatay dinhi sa kalibutan. Mga igsuon, kinahanglan nga pupos ang atong mga mata. Ngadto lamang kang Jesus. Ug sabto nato nga ang salapi alang man sa pagpalit sa kalanunon ug sa atong mga kinahanglanon. Maoy gamit sa salapi para sa pagpalit sa atong mga kinahanglanon. Apan dili nato maoy ipakadiyos. Kaya ang kahimtang dinhi sa kalibutan, daghan nga mga tawo nga ang salapi maoy modala kanila, maoy gamandar kanila, maoy gasugo kanila, ug nalimtan nila kung unsa ang status sa salapi. Mga igsuon, dili nato kalimtan nga si Jesus mo'y angayan nato nga ipadako ipabugat sa atong kasing-kasing. Kinahanglan nga mauray atong ikinabuhi ang Ginoo ug mo'y atong higugmaon ug mo'y atong simbahon. Dili ang salapi. Balikan nato paghisgot ang mahitungod sa usa ka apostoles ni Jesus nga ginganlan og Mateo. Si Mateo, mga igsuon, usa ka maniningil og buhis. Ug ang iyang agalon, mga Romano. Busa tungod adto nga iyang trabaho, gaisipon sa iyang mga kauban nga mga Hudiyo nga traidor siya nga pagkatao. Kay lagi ang iyang agalon, mga Romano. Ug kasagaran, mga adunahan ang mga maniningil sa buhis. Kaya tagan man sila ubahin sa mga buhis nga ilang matingil. Usa gadumtan sila pag-ayo sa kauban nila nga mga Hudiyo. Apan napura si Mateo, mga igsuon. Napura si Mateo sa salapi. Ug napura sa iyang gabuhaton nga magbuhis sa iyang isig ka Hudiyo. Ug nabatian ni Mateo nga adunay kulang sa iyang kinabuhi. Nasayra niya nga broken siya ug makaluluoy. Ug naa siya'y mas kininahanglan pa. Usa pagkadungog ni Mateo, may tungod kang Jesus. Usa pagtawag kaniya ni Jesus, gibiyaan dayon niya ang iyang katungdanan ug ang iyang pangwarta ug misunod kang Jesus. Wala man niya ikalibog kung unsa ang mahitabo sa iya sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig, tumubiya siya sa iyang trabaho. Ang iyang ipakaimportante, musunod siya kang Jesus, kay si Jesus mao ang makakumpleto sa tanan nga iyang gikinahanglan. Basahon nato ang Lucas kapitulo 5 bersikulo 27 hangtod sa 31. May tungod sa pagtawag ni Jesus kang Mateo. Humani ini, migawas siya ug iyang nakita ang usa ka tigpaningil ug buhis nga ginganlan og Levi nga naglingkod didto sa buhisanan. Unya si Jesus mingon kaniya, sunod ka nako. Biniyaan ang tanan, mitindog siya ug misunod kaniya. Unya si Levi naghimo alang kaniya ug usa ka dakong kumbira didto sa iyang balay ug didto'y dakong pundok sa mga tigpaningil ug buhis ug uban pa nga nagtambong sa kananan uban kanila. Unya ang mga Parisiyo ug ang ilang mga eskriba nagbagutbot-batok sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, nganong nangaon ug nanginuman kamo uban sa mga tigpaningil ug buhis ug sa mga makasasala. Mao lugar ang ilang ikalibog o ilang gikasuko pag-ayo. Nganong si Jesus nag-uban sa mga makasasala kay nga tawo sama sa tigpaningil ug buhis. 31. Og si Jesus mitubag kanila, kadtong mga maayo ug panglawas, wala magkinahanglan og mananambal, kundili kadtong mga may sakit. Giprangka ni Jesus adtong mga eskriba ug Parisiyo nga nagkontra
ug naghimo nga dautan pag-ayo si Jesus kay nakiguban sa mga makasasala nga tao. Lahi kay si Mateo kung ikumpara kang Judas Iscariote. Kay si Judas Iscariote hakog sa salapi ug nagsunod-sunod siya kang Jesus para makasalapi, apan si Mateo iyaha nakaanggo na sa iyang kahimtang. Kung gi-priority gani niya ang pagsunod kay Jesus ug ang pinaka-importante ang kaluwasan nga iyang makuha pinaagi kang Jesus. Nagpakumbira gani si Mateo og dako sa iyang balay alang kang Jesus ug iyang giagda ang daghang mga maniningil sa buhis ug ubang mga tao kay tuyo niya nga ilang mailhan usab si Jesus. Siguro nga daghan kanila ang mituo kang Jesus adto nga gabi una, samtang diha sila sa kumbira sa balay ni Mateo. Kay ilang nabatian ang ilang pagkabagsak, ang ilang pagkabrukin, ug ilang nasabot nga kung wala si Jesus diha sa ilang mga kinabuhi, makaluluoy gayud sila kaayo. Apan ang mga parasiyo iskriba nga kanunay gasunod-sunod para pagpangita og higayon nga kung unsa ang gabuhaton ni Jesus ilang masaway, nagbagulbula sila. Kay gaingon sila nga gakaon ug gainom si Jesus uban adtong mga maniningil ug buhis ug uban kuno sa mga makasasala. Wala nila huna-huna ang ilang kaugalingon nga makasasala usab sila. Mga igsoon ng kadaghanan sa mga parasiyo ug iskriba mapahitas man, wala nila isipa huna-hunaa ang ilang kaugalingon nga sama sila sa mga tigpaningil ug buhis. Wala nila huna-hunaa ang ilang kaugalingon nga makasasala usab sila. Gasalig sila sa kaugalingon nila nga pagkamatarong. Tungod kay gapaningkamot sila sa pagtuman sa balaod ni Moises. Maghalat sila og kwarta sa templo. Magpuasa sila ug magampo diha sa atubangan sa mga tao. Ug dako ang ilang garbo kay mga kaliwat sila ni Abraham ug matud pa nila nga dawaton sila tungod adto nga kahimtang. Mo'y ilang gasaligan, mo'y ilang gaipanghinambog sa ilang kaugalingon. Ug wala nila masabti nga mas pobre man di ay sila ug broken ug makasasala kaysa mga maniningil ug buhis nga giisip nila nga mga makasasala. Nga ilang gisaway, wala nila tan-awa ang ilang kaugalingon. Balik ko nato pagtan-aw ang 12 ka apostoles ni Jesus nga iyang ipili, di ba? Naa sila ug kumpleto sila nga 12 ka apostoles. Balik ko nato pagbasa ang ilang mga ngalan. Una si Simon Pedro nga gitawag og Sipas, ug nagkahulugan og bato. Dayon ang iyang igsuon nga mao si Andres, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo, si Felipe, si Bartolome nga ganganlan og Natanael, si Mateo nga maniningil og buhis o Levi, si Tomas nga maduwa-duwaon, apan nahimo nga nakatuo kang Hesus o pure nga pagtuo sa panahon nga nakita niya si Jesus nga nabanhaw gyud gikan sa mga patay ug nakastusok niya ang iyang tudlo sa mga agi sa linansangan. Si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga patriota nga rebelde sa una ug karon nahimo nga sumusunod ni Jesus. Si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas nga Iscariote nga mabudion. Mga igsuon, kung atong ipansin, niining 12 ka mga tinun-an ni Jesus ug ginganlan og apostoles, naa sila'y lain-lain niya kinaiya ug lain-lain niya kahimtang sa panginabuhi. Ug lain-lain niya kasing-kasing, apan mga igsuon dili man nahimong babag para sa pagpili ni Jesus ani nga mga tawhana. Mga broken sila, mga makasasala sila. Apan gikuha sila ni Jesus ug gihimo niya nga espesyal nga mga tinun-an nga maoy iyang gamiton
sa pagwali mahitungod sa maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Usa, pinaagi gani sa ilang mga kinabuhi kung atong itapli dinhi sa atua, makapangumusta ka kung unsa ang imong kasing-kasing para kang Hesus. Kung unsa ang imong ihatag kang Hesus nga kasing-kasing kung unsa ang imong buhaton para sa iya. Upadayon kita sa atong pagtuon sa pipila na lang ka mga minuto. Sa ato pa mga igsuon ato nang nailhan ang 12 ka mga apostoles nga gipili ni Hesus. Nakiguban-uban sila ni Hesus sunod sa 3 ka tuig ug nakasaksi sila sa daghang gibuhat ni Hesus nga bisan ang mga anghel wala pa sukad makakita niini. Nakita nila ang pag-ayo ni Hesus sa mga taong masakiton, ang iyang pagmando sa mga yawa, sa iyang pagpadaghan sa mga kalanunon, o sa iyang pagmando sa mga tubig ug mituo kaniya, ug ang iyang pagbuhat sa daghan pagayud nga mga milagro nga imposible kaayo nga iyang mabuhat apan dili posible kay Dios man si Hesus. Ang tanan nga gipangbuhat ug gipangtudlo ni Hesus nakasaksi niini ang mga apostoles. Pinaagi sa kaugalingon nilang mga mata ug nadungog nila ang iyang gipangtudlo pinaagi sa ilang mga dalunggan. Ug nakaabot gani ang panahon nga gidakop si Hesus ug gipatay. Susama sa daan niyang gisulti ngadto sa iyang mga tinuduan. Ug gibiyaan nila si Hesus adto ug ilang gidaganan apan nakabalik ra sila sa pagsunod kang Hesus paglabay sa pipila ka panahon. Mga igsuon gibanla sila apan nakabarog ra usab sila. Ug gawas kang Juan ug kang Judas Iscariote kining napulo tanan nakaantos ang mga apostoles sa sakit nga kamatayon ug sa ilang pagsaksi diha sa kalibutan nga Dios si Hesus ug maura ang makaluwas. Mga to ganing mabasa gyapon sa record sa mga naluwas, duoy man ang ilang nangagian. Naay gipang putol sa espada, naay gipaambak sa templo, naay gilunod sa uwil nga gakala-kala, naay gilansang sa krus nga ibali dili parehas kang Hesus, daghan ug pinakalisod nga kamatayon ng ilang naagian. Pero si Juan ug iya sama sa giingon ni Hesus nga kung gusto niya nga mubalik siya nga buhi pa, mahitabo man. Si Juan namatay lang sa iyang pagkatigulang. Mga igsuon, kining 12 giandam sila ni Hesus. Gitraining sila sunod sa 3 ka tuig sa ilang pag-uban-uban kaniya aron mahimo sila nga maayo nga mga misyonero, nga mga apostoles ug mahimo sila nga lig-on nga mga haligi sa iglesia. Na ang buti pasabot sa pulo nga iglesia, mga nakatuo kang Hesus, mga naluwas, mga membro sa iglesia ang mga tawo nga gikan sa matag nasod sa kalibutan ug matag pinulungan nga motuo kang Hesus. Mga igsuon, dili nato basihan ang lain-lain nga relihiyon. Kaya naay mga lain-lain nga relihiyon, pero atong hinumduman nga si Hesus lang ang angayan ipasigarbo ug si Hesus lang ang makaluwas. Kung mo'y ilang gituuhan, nasakop man sila niini nga iglesia nga lawas ni Hesus kay mao kini ang mga naluwas. Karon mga igsuon nga gipailanan ni Hesus kanato ang iyang mga apostoles, pinaagi sa balaang kasulatan, unsa ka ang sunod niyang gusto nga atong mahimbaw-an. Damo nato ang atong mga hunahuna para sa sunod nga episode, kay naa na say gusto itudlo ni Hesus nga atong mahimbaw-an para nga mas mulaom ang atong katun-anan may tungod kaniya. Ug masinati nato pag-ayo, ilabi na gid kining 12 ka mga tinun-an nga gipili ni Hesus. Ug agi sa pagsira, balik ko nato pagbasa ang Lucas Kapitulo 6, versikulo 12 hangtod sa 16. Ang 12 nga mga apostoles ni Hesus. Unya ni atong mga adlaw si Hesus miadto sa bungtod aron sa pagampo. Ug sa tibuok gabi siya nagpadayon sa pagampo ngadto sa Dios. Ug sa pagkaadlaw na
Gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug nagpili gikan kanila ug napulo og duha nga iyang ginganlan ug mga apostoles. Dili lang kay 12 ang iyang nahimo nga mga tinun-an ani nga panahona, apanaay klaro nga 12 nga espesyal nga tinun-an nga gitawag niya og apostoles. Ang mga ngalan mao kini: si Simon nga iyang ginganlan og Pedro, ug si Andres nga igsuon ni Simon, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, ug si Simon nga gitawag og Zelote, ug si Judas nga anak ni Santiago, ug si Judas Iscariote nga nahimong mabudhion nga mao'y nagbaligya kang Hesus sa 30 salapi nga silver nga mao'y hinungdan nga si Hesus nadako ug napatay. Mga igsuon, dinhi lang kita taman. Ug hangtod sa sunod nga episode, unta excited usab kamo para sa pagpadayon, pagtan-aw ug sa pagtuon sa sunod nga episode. Salamat ug maayo nga adlaw.